Ikanapulo nga kapitulo, sa libro nga, Patriarka og sa mga manalagna. Ang Tore sa Babel. Kining kapituluha gibase sa Henesis kapitulo 9, bersikulo 25 taman 26, hangtod kapitulo 11, bersikulo 1 taman 9. Aron matauhan pag-usab ang naguba nga yuta, nga sa dili pa dugay gibanlas sa lunok tungod sa nadaot nga moralidad, gitipigan sa Dios ang usa ka pamilya, ang panimalay ni Noe, ngadto kang kinsa siya nagpahayag, ikaw nakita ko nga matarong sa akong atubangan ni ining kaliwatan. Henesis kapitulo 7, bersikulo 1. Apan diha sa tulo ka mga anak nga lalaki ni Noe, dali nga napalambo ang samang dagkong kalainan nga nakita diha sa kalibutan sa wala pa ang lunok. Diha kang Shem, Ham, ug Japhet, nga maoy nahimong mga magtutukod sa tawhanon nga kaliwat, gilandongan nga daan ang kinaya sa ilang umalabot nga kaliwatan. Si Noe, nga nagsulti pinaagi sa Dios non nga panuktok, nagtagna sa kasaysayan sa tulo ka, dagkong mga kaliwat nga mogula gikan ni ining mga amahan sa katawhan. Ang pagsubay sa mga kaliwat ni Ham, pinaagi sa anak inay sa amahan, siya nagpahayag, pagatunglohon si Kanaan, ulipon sa mga ulipon siya sa iyang mga igsoon. Ang dili natural nga krimen ni Ham nagpahayag nga ang anak non nga kataha dugay na nga nawala gikan sa iyang kalag, og kini nagpadayag sa walay kataha sa Dios og sa kabasto sa iyang kinaya. Kining maong dautan nga mga hiyas nga gibuhat diha ni Kanaan ug sa iyang kaliwatan, kinsang nagpadayon nga sala maoy hinungdan sa pagkanaog sa mga paghukom sa Dios. Sa laing bahin, ang pagkataha nga gipakita ni Shem og ni Japhet alang sa ilang amahan, og sa ingon ni ini alang sa Dios non nga mga kabalaoran, nagsaad sa usa ka mahayag nga kaugmaon alang sa ilang mga kaliwatan. Mahitungod ni ining maong mga anak nga lalaki, kini gipahayag, dalayegon si Jehovah, ang Dios ni Shem, og si Kanaan mahimong sulugoon niya. Pagapauswagon sa Dios si Japhet, og magapuyo siya sa mga balong-balong ni Shem, og si Kanaan mahimong iyang ulipon. Henesis kapitulo 9, bersikulo 26 taman 27. Sa linya ni Shem mao ang mahimong pinili nga katawhan, sa pakigsaad sa Dios, mahitungod sa sinaad nga manunubos. Si Jehovah mao ang Dios ni Shem. Gikan kanya magagikan si Abraham, og ang mga katawhan sa Israel, nga pinaagi kang kinsa si Kristo mao ang moabot. Malipayon ang katauhan kansang Dios mao si Jehovah. Salmo kapitulo 144, bersikulo 15. Og si Japhet, magapuyo sa mga balong-balong ni Shem. Sa mga panalangin sa maayong balita, sa pinasahi ang mga kaliwat ni Japhet mao ang magapahat ni ini. Ang kaliwat ni Kanaan na naog ngadto sa labing ubos nga mga dagway sa paganismo. Bisan pa og ang matagnaon nga tunglo nagpahamtang og hukom kanila ngadto sa kaulitnan, gipugnan ang hukom sulod sa daghang mga kasiglohan. Gianto sa Dios ang ilang pagkawalay katahakan niya, ug sa pagkadautan, hangtud nga ning saylo sila sa mga utlanan sa Dios non nga pagpailog. Unya gikuhaan sila og mga kabtangan, og nahimong mga ulipon ngadto sa mga kaliwatan ni Shem og ni Japhet. Ang tagna ni Noe dili nga walay katarungan nga pagsaway tungod sa kasuko o pagpahayag og pagdapig. Wala kini magsiguro sa kinaiya ug sa pagadangatan sa iyang mga anak nga lalaki. Apan kini nagpakita kung unsa ang mosangput sa rumbo sa kinabuhi nga ilang napili, og sa kinaiya nga ilang naugmad. Kadto maoy usa ka pahayag sa tuyo sa Dios ngadto kanila ug sa ilang kaliwatan tungod sa ilang kaugalingon nga kinaiya ug batasan. Ingon nga usa ka lagda, ang mga anak magapanunod sa mga taras ug sa mga kahiligan sa ilang mga ginikanan, ug mosoon sa ilang panig-ingnan. Sa ingon ni Ana ang mga sala sa mga ginikanan pagasundon sa mga anak gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa sunod nga mga kaliwatan. Sa ingon ni ini, ang pagkabastos og ang pagkawalay katahan ni Ham napasa diha sa iyang kaliwat, og nagdala og tumlo ngadto kanila sulod sa daghang mga kaliwatan. Ang usa ka makasasalan nagalaglag og daghanan nga maayo. Ecclesiastes kapitulo 9, bersikulo 18. Sa laing bahin,
Daw unsa nga kadato ang gibalos sa pagkamatinahuron ni Shem alang sa iyang amahan, ug daw unsa kabantugan nga linya sa mga balaan nga tawo ang ningtungha diha sa iyang kaliwat. Si Jehovah nahibalo sa mga adlaw sa mga hingpit, ug ang iyang kaliwat gipanalanginan. Salmo Kapitulo 37, versikulo 18, Lakbit 26. Busa hibaloi, nga si Jehovah nga imong Dios, siya mao ang Dios nga matinumanon, nga nagabantay sa tugon og sa mahigugmaong kalolot alang ni adtong mga nahigugma kanya, ug nagabantay sa iyang mga sugo ngadto sa usa ka libo ka kaliwatan. Deuteronomio Kapitulo 7, versikulo 9. Sulod sa usa ka panahon, ang mga kaliwat ni Noe nagpadayon sa pagpuyo taliwala sa mga bukid diin napahiluna ang arka. Samtang nagtubo ang ilang kadaghanon, ang apostasya sa wala madugay misangput sa panagkabahin-bahin. Kadtong nagtinguha sa paghikalimot sa ilang magbubuhat, og wagtangon ang pugong sa iyang kasugoan, nagbati sa walay hunong nga kahasol gikan sa pagpagtulunan og sa panig-ingnan sa mahadlokon sa Dios nga mga kaubanan, og tapos sa usa ka panahon naghukom sila nga makigbulag gikan sa mga magsisimba sa Dios. Busa sila mipanaw ngadto sa kapatagan sa Shinar, diha sa mga tampi sa suba sa Euphrates. Nadani sila sa katahom sa dapit og sa katambok sa yuta. Og sa ibabaw niini nga kapatagan naghukom sila sa pagtukod sa ilang mga puloy-anan. Dinhi naghukom sila sa pagtukod og usa ka syudad, ug dinhi niini ang usa ka tore nga hilabihan ka habog ang gitas-on, nga magahimo niini nga usa ka kahibulungan sa kalibutan. Kining maong mga kalihokan gilaraw sa pagpugong sa katawhan alang sa pagkabulag-bulag diha sa mga kolonya. Gimandoan sa Dios ang mga tawo sa pagkatag-katag sa tibuok yuta, aron sa pagpuno pag-usab og sa pagbuntog niini. Apan kining mga magtutukod sa Babel matinguhaon sa pagpadayon nga mahiusa ang ilang komunidad diha sa usa ka lawas, og sa pagtukod og usa ka monarkiya nga sa ngadto mosakop sa tibuok yuta. Sa ingon niini ang ilang syudad mahimong kaulohang syudad sa usa ka universal nga ginharian, ang iyang himaya magadani sa pagdayeg og sa pagpasidungog sa tibuok kalibutan, og magapaila sa mga magtutukod nga mga bantugan ang maanindot nga tore, nga nag-abot ngadto sa langit, giplano nga magbarog ingon nga usa ka monumento sa gahom og sa kaalam sa iyang magtutukod, nga magpalungtad sa ilang kadungganan ngadto sa kinaulahiang mga kaliwatan. Ang mga pumupuyo diha sa kapatagan sa Shinar, wala mutuo sa pakigsaad sa Dios nga dili na niya palunopan ang yuta. Ang daghan kanila naglimod na sa pagkaadunay Dios, ug gipahinungod ang lunop ngadto sa natural nga palakat sa mga hinungdan. Ang uban nagtuo sa usa ka labaw nga Dios, apan ang ilang mga kasing-kasing, nga sama sa kangkain, mitindog sa pagsukol batok kanya. Ang usa katumong nila sa pagtukod sa tore mao ang pagsiguro sa ilang kaugalingong kaluwasan kung mahitabo ang lain pangalunok. Ang pagpatigayon sa estruktura ngadto sa hilabihan ka taas ang kahabugon nga taas pa kaysa naabot sa mga tubig sa lunok, sila naghunahuna sa pagbutang sa ilang kaugalingon nga luwas sa tanang kalagmitan sa katalagman. Og samtang sila makasaka ngadto sa rehiyon sa mga panganod, naglaom sila nga makapangita og katin-awan sa hinungdan sa lunok. Ang tibuok nga buluhaton gituyo sa pagtuboy pagayud sa garbo sa iyang magtutukod, og sa pagliso sa mga hunahuna sa umalabot nga mga kaliwatan halayo gikan sa Dios, og dadon sila ngadto sa pagsimba og Dios. Sa diha nga ang tore bahin pa lang ang natapos. Ang usa ka bahin niini gigamit nga puy-anan sa mga magtutukod, ang ubang mga lawak, nga maayo kaayo nga pagkasangkap og gidayan-dayanan, maoy gibutangan sa ilang mga Dios. Nangalipay ang katawhan diha sa ilang kalampusan, ug ilang gidayeg ang mga Dios nga salapi ug bulawan, og gipahimutang ang ilang kaugalingon batok sa hari sa langit ug sa yuta. Sakalit lamang ang buhat nga nagaabante nga mauswagon, nahunong. Gipadala ang mga manulonda sa pagpakya sa tuyo sa mga magtutukod. Nakaabot na sa taas kaayo nga kahabugon ang tore,
og alang sa mga trabahante nga tua sa tumoy dili na mahimo ang direkta nga pagpakigsulti ngadto sa ubos, busa may mga tawo nga gibutang sa nagkalain-lain nga kahabugon, aron sa pagdawat og sa pagbalita ngadto sa ubos sunod kanya sa mga sugo, o mga pahimangno alang sa gikinahanglan nga mga materyales. Samtang ang mga pulong nagkalibog-libog, sa pagkaagi nga ang materyal nga wala kinahanglan na maoy gitunol, og ang mga sugo nga gihatod sa ubos kanunay nga nangabali ni adtong gihatag gikan sa itaas. Maoy ning sunod ang kalibog og kakuyaw, nga ang tanang buhat na pahunong. Wala na'y dugang pa nga panagkauyon og pagtambayayong. Ang mga magtutukod wala makahimo sa paghusay sa kinatibuk-an sa katingalahang pagkawala sa pagkasinabtanay sa taliwala nila, ug diha sa ilang kapungot og pagkapakyas nagbinasulay sila sa usa ug usa. Ang ilang konperedasya ning sangko sa pag-awayay, og sa pagpinatyanay. Ang mga kilat nga gikan sa langit, ingon nga kamatuoran sa disgusto sa Dios, nagbungkag sa ibabaw nga bahin sa tore, ug gilambos kini ngadto sa yuta. Ang katawhan nagbati nga adunay Dios nga nagmando diha sa kalangitan. Hangtod ni ining higayona, ang tanang mga tawo nagsulti sa sama nga pinulungan, karon kadtong magkasinabtanay ang usa ngadto sa usa naghiusa, diha sa usa ka pundok, ang uban ning hawa paingon sa usa ka dalan, og ang uban paingon sa lain nga dalan. Gipakatag sila ni Jehova sa halayo, ngadto sa ibabaw sa nawong sa tibuok nga yuta. Henesis Kapitulo 11, versikulo 8. Kini nga pagkatibula agmaoy paagi sa pagbutang og tawo sa yuta, og sa ingon niini ang katuyuan ni Jehova na tuman pinaagira sa maong paagi nga gigamit sa mga tawo sa pagpugong sa iyang katumanan. Apan pagkadako nga kapildihan ni adtong nagbutang sa ilang kaugalingon batok sa Dios, maoy iyang katuyuan, nga, samtang ang mga tawo manggula sa pagtukod og mga nasud diha sa nagkalain-lain nga mga bahin sa yuta, nga ilang dadon kanila ang kahibalo sa iyang kabubuton, aron ang kahayag sa kamatuoran makasidlak nga dili magpidok-pidok ngadto sa magasunod nga mga kaliwatan. Sinuwi, ang matinumanon nga magwawali sa pagkamatarong, nagkinabuhi og tulo ka gatos og kalim-an ka tuig human sa lunok. Si Shem sa 5 kagatos ka tuig, og tungod niini ang ilang mga kaliwat may kahigayonan sa pagkasinati sa mga gikinahanglan sa Dios og sa kasaysayan sa iyang pagdumala sa ilang mga amahan. Apan wala sila'y gusto mo patalinghog ni adtong dililamian nga mga kamatuoran, wala sila'y tinguha sa paghupot sa Dios sa ilang kaalam, og sa kalibog sa mga sinultihan sila nasirhan pag-ayo gikan sa pagpakigsultihanay uban kanila nga makahatag unta kanila sa kahayag. Ang mga magtutukod sa Babel nagpatuyang sa espiritu sa pagbagulbol batok sa Dios. Imbis sa paghinumdum nga mapasalamaton sa iyang kalooy ngadto kang Adan, og sa iyang maluluyon nga pakigsaad uban kang Noe, sila nagbagulbol mahitungod sa iyang kabangis sa pagpalagpot sa unang magtiayon gikan sa Eden, og sa paglaglag sa kalibutan pinaagi sa usa ka lunok. Apan samtang sila nagbagulbol batok sa Dios ingon nga walay katarungan ug malala, sila nagdawat sa lagda sa labing dagmalan sa mga malupigon. Naninguha si Satanas sa pagdala og pagtamay sa mga halad inihaw nga naghulagway nga daan sa kamatayon ni Kristo, og samtang ang mga hunahuna sa mga tao na ito man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos, iyang giunhan sila sa pagpalsipikar ni ining maong mga halad ug gihalad ang ilang mga anak ibabaw sa mga halaran sa ilang mga Diyos-Diyos. Samtang ang mga katawhan miliso gikan sa Dios, ang Dios nun nga mga hiyas, hustisya, kaputli, o gugma giilisan sa pangdaog-daog, pamugos, o pagkawalay kalooy. Ang mga tawo sa Babel nakahukom sa pagtukod og usa ka kagamhanan nga walay labot ang Dios. Hinuon, may pipila kanila nga nahadlok sa Ginoo, apan nalimbongan sa mga pasumangil sa mga dili-Dios nun, og nadala ngadto sa ilang mga laraw. Alang ni ining mga matinumanon, gilangan sa Ginoo ang iyang mga paghukom, og gihatagan ang katawhan sa pagpadayag sa ilang tinuod nga kinaya. Samtang kinigipalambo, ang mga anak sa Dios naninguha sa pagpaliso kanila gikan sa ilang tuyo, apan ang katawhan hingpit nga nahiusa diha sa ilang mapangahason sa langit nga kalihokan.
Kung wala pa sila masanta, ilaunta mapaluya ang kalibutan nga diha pa sa iyang sayo nga pagkabata. Ang ilang konperedasya gisukad diha sa pagsukol, usa ka ginharian nga gitukod alang sa pagtuboy sa kaugalingon, apan diin ang Dios dili mao ang magmando o walay dungog. Kung natugutan pa kining mao nga konperedasya, ang usa ka kusganon nga gahum mauunta ang magpahilayo aron sa pagwagtang sa pagkamatarong og muuban niini ang kalinaw, kalipay, o kasigurohan gikan sa yuta. Alang sa Dios nun nga mga kabalaoran, nga mga balaan, matarong, og maayo, Roma Kapitulo 7, versikulo 12, ang mga tao naningkamot sa pagpuli og mga kasugoan nga mohaom sa katuyoan sa ilang dalo nga kaugalingon og mapintas nga mga kasing-kasing. Katong nahadlok kang Jehova, nagsinggit nga to kanya aron sa pagpakitabang. Ug nanaog si Jehova sa pagtanaw sa lungsod, og sa tore nga gitukod sa mga anak sa mga tao. Tungod sa kaluoy nga to sa kalibutan, iyang gipildi ang katuyoan sa mga magtutukod sa tore, ug gibuntog ang handumanan sa ilang pagpangahas. Diha sa kaluoy, iyang gilibog ang ilang sinultihan, nga sa ingon gibutangan og babag ang ilang mga katuyoan sa pagsukol. Ang Dios dugay nga magaantos sa pagkamasupakon sa katawhan, nga maghatag kanila og igo nga kahigayonan sa paghinulsol, apan iyang gitiman-an ang tanan nilang mga ginamiton sa pagsukol sa pagbulotan sa iyang matarong ug balaan nga kasugoan. Gikan sa matag panahon, ang dili makita nga kamot nga nagakupot sa setro, sa kagamhanan ginatuy-od aron sa pagpugong sa pagkadautan. Ang dili masayop nga ebidensya ginahatag nga ang magbubuhat sa kalibutan, ang usa nga walay kinutoban diha sa kaalam og sa gugma sa kamatuoran, mao ang labing labaw nga magmamando sa langit og sa yuta, ug nga walay makaharang sa iyang gahom. Ang mga laraw sa mga magtutukod sa Babel natapos diha sa kaulaw og sa kapildihan. Ang monumento sa ilang garbo nahimong handumanan sa ilang kabuangan. Apan bisan pa niini, ang mga tao nagpadayon gihapon sa pagkabot sa sama nga tumong, nga nagasalig sa kaugalingon, og nagsalikway sa kasugoan sa Dios. Mao kini ang prinsipyo nga naninguha si Satanas sa pagtuman didto sa langit, ang mao gihapon nga prinsipyo nga nagmando kang Cain diha sa paghatag sa iyang halad. Adunay mga magtutukod og tore sa atong panahon. Ang mga walay pagtuo nagtukod sa ilang mga pangagpas gikan sa gipatuo nga mga nasunod sa siyensya, ug nagsalikway sa gipadayag nga pulong sa Dios. Ilang gidahom ang pagpahamtang og hukom sa moral nga kagamhanan sa Dios. Ilang gitamay ang iyang kasugoan, og nagpagarbo sa pagkaigo sa tawhanon nga pangatarungan. Unya, tungod kay ang hukom batok sa buhat nga dautan, wala man tumana sa diha-diha, busa ang kasing-kasing sa mga anak nga lalaki sa mga tao nangahas aron sa pagbuhat og dautan. Ecclesiastes Kapitulo 8, versikulo 11. Diha sa kalibutan nga ginaila nga Kristohanon, daghan ang nagliso gikan sa tin-aw nga mga pagtulun-an sa Biblia, ug magtukod og usa ka tinuhoan gikan sa tawhanon nga mga pangagpas og makapahimuot nga mga kasugiran, og sila magtudlo ngadto sa ilang tore ingon nga usa ka agianan sa pagsaka ngadto sa ilang tore, ingon nga usa ka agianan sa pagsaka ngadto sa langit. Ang mga tao magsalig uban sa pagdayeg diha sa mga ngabil sa maayo manulti nga katawhan, samtang kini gatudlo nga ang mga malapason dili mamatay, nga ang kaluwasan mahimong mabatnan nga dili masinugtanon sa kasugoan sa Dios. Kung ang nag-angkon nga sumusunod ni Kristo magdawat sa sumbanan sa Dios, kini magdala kanila ngadto sa paghiusa, apan samtang ang tawhanon nga kaalam pagatuboyon ibabaw sa iyang balaan nga pulong, mahitabo ang pagkabahin-bahin ug ang paglalislalis. Ang kalibog karon sa nagkasumpaki nga mga tinuhoan ug mga sekta haom nga marepresentahan sa termino nga Babilonya nga giaplikar sa tagna ngadto sa mga iglesia sa katapusang mga adlaw nga mahigugmaon sa kalibutan. Daghan ang nagtinguha sa paghimo og usa ka langit alang sa ilang kaugalingon pinaagi sa pagbaton og mga bahandi og gahom. Nanglitok sila og pagdaog-daog, na nagsulti sila nga mapahitas on Salmo Kapitulo 73, versikulo 8 nga nanagyatak sa mga katungod nga tawhanon, og nagsalikway sa Dios non nga pagbulotan.
Ang mapahitas on mahimo nga sulod sa usa ka panahon anaa sa dakong gahom, og makakita sa kalampusan diha sa tanan nga ilang ginahimo, apan diha sa katapusan sila makakaplag lamang og pagkapakyas og pagkaalaot. Haduol na ang takna sa pagpangusisa sa Dios. Ang labing hataas man na og sa pagtan-aw sa ginatukod sa mga anak sa mga katawohan. Ang iyang labaw uyamot nga gahom igapadayag, ang mga buhat sa tawhanon nga garbo igapaubos. Gikan sa langit nagsud-on si Jehovah, nakita niya ang tanang mga anak sa mga tao, gikan sa dapit sa iyang puloy-anan nagasud-ong siya sa ibabaw sa tanang mga pumuluyo sa yuta. Salmo Kapitulo 33, versikulo 13, taman 14. Gipakawalay bili ni Jehovah ang tambag sa mga nasud, gihimo niya ang pagpakyas sa mga hunahuna sa mga katawhan. Ang tambag ni Jehovah nagapadayon sa walay katapusan, ang mga hunahuna sa iyang kasing-kasing ngadto sa tanang mga kaliwatan. Salmo Kapitulo 33, versikulo 10, taman 11. Salamat sa pagpamalandong. Ayaw kalimti og like, share, og subscribe alang sa dugang nga mga espiritu sa tagna, nga mga audiobook.